Bus. Paray na pag mininatoy sa imong sakyanan na inabog, bus. Tapos una akong ginaandaman. Pasakyon ta mo sa kuwang bagong skanan. Oh, sige. Itorta mo. Mr. Bones, tara! Sakay na sa kong bagong kutsi. Mo ni mong sotsi bay? Ay, buwang mo ni ako kutsi. Ay bus, ati kaayo imo ba din ni abrido be. Grabe Sa yo. pati siya kamuto, tanawan susi sa kong kamuto. Dah. Sige na abrido bus. Oh, abre. Kani? Oh, kana. Abre. Oh, okay, sulod na. Oh. Ay muha gyud na ino. Ay, buwa ka tuwa ni. Magtour ta karon. Tuwagan sa sinatoy. Lads! Sa dugayan ni mo, dakwag tiyan ni mo. Dali na, dali ba? Kaya tanaw ka, ulan nun na, oh. Yes, uwan ko nis. Okay. Oo, ni sa kanan ni mo. Ay. Uwan, sa kanan oy. Buwang mura na may nung kag napobrihan sa kuway noon. Saan ay mas style ni? Muta ni oy. Hey, buwang bago pa kayo ni, hunit pa kayo ni, tanawan sulod. Ito, dali. Naman lagi si Ay. Mr. Busa sulod. As lapan nagsabot na may gapon. Kay, agian lang tika, kay pratulot ha. Awa ni diri bus eh. Ay, Wapo kay bus ba? Itorta mo sa kung asa mo napita itor. Wapo kay bus na pa sa amin no. oh, tanawan slupin pa kayo ni ganyo. Look, O, pag kayo na, panin na, ilabta ni. Tara niya. bus, kay na ko bus. Diretso na ta. Seatbelt ko. Oh, sige pa seatbelt, kaya sinakpan nun niya ito ba? Asa ba sa liog ni ibutang bus diri? Dili, sa tiyan na ibutang, sa tiyan. Sa tiyan ka din. Oh, sa tiyan na. Sige, sugdanan na to ning atong pagtuon sa mga barkada. Hindi ka mo excited din na. Lam, dagan lagi ni bus. Mudagan ni bulan ni iyo gini. Yawan na boss oy. Bus karon raw kasakay ani. Nani on ba ni boss ang iyang kuwet? Seatbelt. Sa ko di na mauna, mali na yung Ah, unsa ni? mo bangga ta na. Durungan ay muha na. Oh, sige, Mura mo kagignukan. Dili na sa liog, sa tiyan na, dili na sa tiyan. Ah, di sorry. Sumuning tuwa na Mo ni. diyan ni. Bus, basi pwede mo matrabaho sa Saudi bus ba? Napay bakante dito bus. Basta tigwan lang ba, tig-ilo lang sa imo ba? Sa pwede mi dito. Oh, tiglugod lang ko sa mga bus. Okay ra bus. Sunod pohon, makatukod na ko balay. Pangaon ta mo kay siyempre barkada ta mo. Sa may nang gusto niyo itorta mo. Isang asa. Oh, Asa bus? mo ni mga sinda dali boss. Oh, wala ko kasi dali. no. Pagpuro na ako ni napalit dari ang lugar. Bus, ano sa man ni bus? Uy, ay sipag kuan na kay mga wala na diha. Mga mahal lang ako mga butang na. Sige bus. Uy, trapo mo sa to siguro boss. Hindi ko na kay pagtapos sa tusa sa kuan ang nauna kay. Aw, gawan mo na ako kasi mura rin. Pali lisod lagi ng Grabe. trabaho tag dumog ta City. Oh, Ako na nani. sa Saudi. Pero dato gyapon ka no, pero grabe bu nag Oh, okay lang mong kuwan suka ka city mo salom ka ba sa mo dato pero ka. kani. Wala akong ginatrapos og naong kay para ingnon yung nga pobre gid. Tidak ko di sa mga luti dali boss. No, mo di talaga dali boss. Ginaparintahan ni mo dali. Wala na akong ginaparintahan eh. Kung anong ginapapuyo sa mga kabus. Isog lagi ni maluluyon ta. Ni sa area dali boss kasi pwede niya bal dara raming puyo sa kuwan kilid. Pero pagmutan di ako sa. Oh, dala lamig tent pa. Ay, basta pa ako mang sa pagmutan o mga tulog ka. Kanaka na lagi patukod na ko nga mga kondo. Oh, sa bagnot yung matulog. Mo taghari. Bus, ayo pa kay 100 naman yung dagan bus. Ginay-nira bus. Ay, hinay pa kinitagaanan eh. Dito nga manampak 200 kapin. Ah, Kaya na kayo mga tao. minor pa lang na, minor. Oh, minor pa lang na. Bus, nasaag naman ka bus. Sige, tituyok na tayo ni boss ha. Ibalik ka daw yung mga sanina boss, kasi nasaag na ta. Bito bus. Ganiha, tuyok diri bus. Oh, nalipag na may boss. Nakuha na niya sinda ni mo eh. Tako ayaw nga sindar ako. Di nato ni malako po. Tour ka naman lawang. Na 2 weeks ni bago na tumatuyok ka na. Ah, Pero 2 weeks. sa 20 pulbado. Ah, Yes, bus. ayos. Yes, salamat. Sunod na Salamat po boss. bus. Oh, grabe datuan ang bus dinis no, wayo guntuo ba. Ako gani Bro. kauban naman to sa unag pamakal. Paspus ka yung panong no. Kita ni wala gyapon eskwela gyapon ta. Nay sakyanan. Gawas ako be. Bising asim bertawa. Sakpan niya ta. Tayan ako nigmayo ni kay Kiyora bagay na mga mata na akong mga barkada kay pati layo mura nagteleskop ilang mga mata ba. Kasi manakpan niya ako bang mabulgar niya ang ako ang sitwasyon ako. Hala, nalay akong sakyanan diri. Asa ka ni gidang Dinis? Hoy, Dinis, naaraman di ka diha. Asa man di ka naglakaw-lakaw?
Look, kisa mo nang kauban ni Boss Dennis, kung naragin na si kauban lagi. Ali, tanawon na to daw, tanawon na to daw. Uy, dinis naraman na ka ay gimingaw na kunin mo. Ay, basta masakpan nun yan ng ano. Eh, basta pa, buros naman ka. Pagkiti ka, nahilab ka na, buros na ka. Ba't akong tiyan? Basta pang sulod sa sakwa, may sa kanan bigi, bisi makitangan nila nga, mapdus ka. Oh, sing. Sulod na. Tanawon na to si Boss Dennis lagi. Gelas gaway, kinsum na, marami nagbayot ba eh. Bayot ba din na po? Murag kikisan lagi si Boss Dennis. Gelas gaw, sigmo na yung kuwan mo din, datong buwang lagi. Kusog lagi mamayot di eh. Ang guro na yung sakyan na nato yun, no? Di siguro na ba? Sweet kay mo bu. Ataya ni Boss Dennis ay. Basta lapan. Sus, kiyaw ra ba kayo kung mga barkada na okay na. Judgmental ra ba kayo ito? Sibat na mi, ipos madakpan na niya mi.